Best music. Best music. I love the music. Best music. Ang atong takna sa Lungsuranon Radio, alas 10 punto sa buntag. Adun na kabay gitipig ang mga huna-huna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini nga itong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamon. Adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kita'y papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga mosalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini nga atong tulumanon. Panginlabot, pamasin nga mahimo kining imbudo o kasandayon nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon muguna-una aron ang iyang hinay apan kanunay nga tinuo hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta og mayong buntag? Hinaot nga karong buntaga kay video di sa dili init, mura man sad og wa may dag-om nga nagpakita. Pero sa ato pamaayo ang panahon para kanako ambot ni diw nga dunay mga lakaw dunay lakaw karon tingali mas maayo sabni. Pero kadtong duna pay mga ibubuan nagpaabot nga mo init tingali. O kumusta? Kumusta sa atong mga kaigsuunang tigpaminaw nining atong tulumanon panginlabot? O hinaot sa bunta nga kadtong dunay mga gitiks dere naminaw sa bunta nato aron nga ug duna sila'y reaksyon ila sa dayong ikapada diha sa atong istasyon aron nga og ikapabati diri namo aron ato sa dayon nga mabasa ug mahisgutan din sa atong programa. Balikon ko, good morning sa tanan natong mga kaigsuunan din sa Dakbayan sa Orbo. Sa mga higala nato sa unom ka munisipyo sa 4th Distrito, Albuera, Cananga, Matag ug Palumpon, Isabel, Merida. Kumusta kamo? Mga kumusta sabko sa tanan nga mga kalungsuran na nasakop sa Rehiyon 8 sa tibuok Luzon, Visayas ug Mindanao. Hinaot nga karong buntaga maayo sab ang panahon. Pero murag nagkalain-lain yun kay sa nanawag kagahapon ang usa sa akong among mga bata nga naa sa Sugbo, si Attorney Emil, aton pa kusog kanong uwan didto. Dini sa ato pura buyag, nag-uwan sa tuod. Pero di sa ila kuno pila na di ka, mura itong nagsunod-sunod ang uwan. Sa ato pa sa matag area, doon ay lain nga mga nagdili parihas ang sitwasyon sa nagkalain-laing dapit sa atong nason. Mao nga, ambot, kumusta ba mo diha? Kay kami diri sa Ormo, may uwan. Ang mga silingan nato, nga mga kaigsuuna nato nga tuwa na sa Luzon, Visayas ug Mindanao nga tuwa na sa ilang panginabuhi. Si Pain Kapuno ug naminaw nako karon. Hinaot si Boy Rumitman ug nagpaminaw sa kumusta mo diha uban sa imong pamilya. No, magkumusta sab ko sa mga kaigsuuna nato nga tuwa sa gawas sa nasod. Sila si ang akong mga igsuon dito, ang akong igsuon sa Houston, Texas, si Marian, uban ni Jens, ang iyang bana, ilang anak, si Kakat, no? O si Rek, ang bana,
o ang ilang apo nga si Kiljut. Kumusta mo diha kay kami diri kalaoy sa Dios hinay-hinay. Daw nagud gihapoy mga gipamati pero salamat na lang kay kalawian sa makagagahom nga mga na makalihok-lihok gihapon ta. Gani at among giampa kay kanunay giampo nga unta bisan og dili mahabalik kadtong kakusog sa una kay medyo may edad naman pero mas maayo unta yun og tabangan pasabta nga maayo kining atong mga balatian. Okay, salamat kayo. Balikon ko ni atong nag-text kay di ay nag-text nako diri pagkakaron ato diyan ning hisgutan din hining atong tulumanon og manghinaot sab ko nga kadtong atong gihisgutan kagahapon og do na ba mo'y reaksyon ipadangat lang na kay amo gyud na dayong abi-abihon din hining atong tulumanon. Mangamusta sabday ko sa akong dugay na kayong partner. Wa na ko kabati ni partner Daling og nagpaminaw magalirong Daling Estremos. Kumusta lang, no? Og sa imong misis, mangamusta sab ko sa uban pa natong mga kahiglaan nga nagsunod dining atong tulumanon. Sila si ang akong higala nga si Larry og si Marina Placido. Si Engineer Larry og si Marina Placido Diaz Macabog. Kumusta mo? Og nila kang Bimbo og ni Cheryl Batukan Diaz Diluan. Hidaot sa nga naminaw sila karong buntaga. Mangumusta sa di ay kulila ni Ermi Tulo Kilantang, nila ni Gloria Tulo Artes, no? Og naminaw sila pagkakaroon. Mga pangumusta gikan sa akong message si Lilit. Kumusta mo? Kaluoy sa Dios sa kami diri hinay-hinay. No. Okay, mangumusta sab ko diha kang sa atong mga higala diha sa Masin sa nila kang partner Pipi og ni Maribel Tugonon, nila ni Willie Kagang, ni Boy Romo, ni Hilda, ni Paris Sabino og ni Maring Duting, ni Oscar og ni Sita ang manampusong negosyante diha, si Felix og si Berna, Minda og si Ursit og si Kapitan Cecil Tugonon Bagsal. Balikon ko og may naminaw magali nato diha sa Masin pagkakaron palihog daw paghunghong paghunghong ni Felix nga og may lugar makikita ko niya, no? Palihog lang. Ayaw lang kabalaka kay og unsa may mga galastuan pagpadong dire ato la sa dang reimbursahan. Og unya mangamusta sa ko og kang Munching og Mrs. Kapahe nila ni Engineer Bobby og Mrs. Manawataw. Kumusta mo? Mga pangumusta namo dire. Kung karong adlaw sa di pa ko magsugod sa program, no? Ako di ay i-great ang akong usa sa mga pinanggang apo. Among pinanggang apo ni Lilit si Michael Andrew Pipito Perolino, si Michael. Og naminaw mga karundong happy birthday. Hidaot nga moabot pa ang daghang mga birthday sa imong kinabuhi. Mong mga panghinaot og pag-ampo ni Lula Lilit Nemo og nako ni Lolo Nemo og sa imong mama o papa ni Anthony og si Baidi og sa imong mga tiyo sila si Mian Sab ang imong igsoon nag-great Sab sila si nagsayon ko nga si Tito Franklin Nemo og si Evelyn na manghinaot sa malipayong birthday nimo. Si Doren uban sa imong mga igagaw, si Kiara o si Liana o si Lebron Joseph. Kaya ito aman sa Cebu pagkakaroon si Luli. O ang imo mga uyuan dito sa Sugbo, Maiko, nagsayon sab ko nga nag-ampo sab to nga maabot pa ang daghang mga birthday sa imong kinabuhi. Balikon ko Maiko, happy birthday. O karon akong ipahinumdum nga kining atong tulumanon inyong mabati pinaagi sa atong Lungsuranon Radio Philippines, pinaagi sa atong websites www.pipitoradio.com o sa Facebook page www.facebook.com Lungsuranon Radio. Okay, hala, maayong tingali nga great naman ta sa atong mga kaigsunan,
makasugod ta dayon na ining atong mga hisgot-hisgot sa tinagsip nga mga sa mga balita. Og di ay nindot nga inyong hisgutan ni kay mahitungod ni sa unsay nga niining bugas, no? Pero sa dili pa mahitungod sa bugas, kay kanang katong ilang program nga Why Gutom 2027, katong giingon nga food stamp program nga ang dunay ID o unsa ba na nga ito ihatag nimo nga daay sud nga 3,000 nga gamiton pagpangumpra nga mao'y gamiton sa mga tagaan pagpangumpra sa ilang panginahanglan. Mao nga nalipay ka ita sibuk sa balita diri sa atong napunit karong buntaga nga ang walang gutom, why gutom nga 2027 food stamp program sa DSWD gisugdan na kuno. Ambot din his ato. Wa pata kayo masayod. Ako nang isgutan karon kay basi na lang nga ug may naminaw magali nato pagkakaroon, no? Probahi daw ninyo pagpangutada ang DSW din sa ato sa Ormoc og kining ilang giingon nga walang gutom 2027 food stamp program gisugdan na basab din sa atong dakbayan. Kay may na lang sab nga makapahimos ang atong mga kaigsuonan niining maong programa kay kanang gipanghatag nga murag ID unsa stamp ba na food stamp do na kunoy may sold na nga 3,000 murag ang value niya na 3,000 ug unya magamit nimo pagpamalit dito sa mga DSWD accredited nga mga tindahan. So ako nagiuna kay para nistiyan aron nga nasayon ako nga makalipay ni sa atong mga kaigsuonan. Ug unya nalipay sabta kay ang atong presidente, si Presidente Bongbong Marcos, nagahin na kuno og 100 billion nga pondo para itabang ni sa mga universities and colleges. Unsa nga sistema sa pagtabang wa pa kayo din nato maklaro. Pero nalipay na lang ta nga kantong mga universities and colleges do na dadi gahin nga giandam ang atong pinanggang presidente si Presidente Bongbong Marcos nga 100 billion. Mao nga og naminaw mo karon diha nga mga ginikanan, mga kabataan malipay ta nining balita og ang mga nagdumala sad sa mga private schools, no? Sa mga universities and colleges. Kay daghan ra ba taon ang naapektuhan. Pag-abot gyud sa pandemic, daghan ang mga eskwelahan nga nanira. Ngano man kay kadaghanan sa mga private schools kaniadto ang nangiskwela sa private schools, pag-abot sa COVID, labi na gyud ang wa nay mga intaw klaro nga trabaho, ang mga negosyo na nira. Ang kadaghanan mibalhin gikan sa private schools ngadto na sa gikan sa public school, private schools ngadto sa public schools. Mao na nga daghan sa mga universities in town, colleges nga nanira. Manghinaot na lang ta nga karon nga medyo na hinay-hinay timbakuwas ang atong ekonomiya, hinaot sa bunta nga hinay-hinay sang nangabli kadtong nanira nga mga universities o colleges. Labi na nga ang atong presidente doon na day gigahin nga 100 billion nga pundo, doon na day pundo nga gigahin earmark para sa mga colleges and universities. Okay, sige ha. Hinaot nga kanang akong isgutan karon makapalipay ninyo. O niya ni sa bugas kay kita maglibog usahay ta. Kinsa ba'y nagsultis tinuod? Sila ang taga Department of Agriculture mo ingon nga way kabalakan kay eksaktong supply. Pero naasay uban diha nga mga leader sa agriculture mo ingon kinahanglan gintang magpalit og 100 million metric tons og bugas kay og dili niining buwan sunod nga buwan sa September magkalisod na ta.
Ingon isakto ang supply bisan pagani pag-abot siguro sa sunod tuig doon na pay mga 53 kaadlaw nga inyon ta dunay sufficienteng supply sa bugas. Kinsa bay nagsultis tinuod? Mao man gani ang uban maingon ba nga ayaw gid tao ninyo kay ang ato rabang Secretary of Agriculture karon ang atong presidente. Maayon sa tingali nga atong istoryahan kay raba ang atong presidente ug unsay inyong isulti tingali mausab na yung isulti sa publiko unya mahimo na itaw na inoon nga namakak ang atong presidente. Unya ang mahitabo diyan na ug unsay isulti sa presidente dili na hinuon ang mga lungsuranon mutuo. Kay mingon ingon siya maayo ang daghan ang supply nga naman laging kinahanglan magpalit man ta. Sama nga atong akong gibasa kagahapon nga pamahayag sa kanhi Secretary of Agriculture si Montemayor nga kinahanglan ang tinuod ko no kinahanglan pagitang magpalit kidi daytas gawas kay aron nga dili ta makalitan labi na karon nga ang India ang Vietnam nagpahibaw ng daan nga dili sila magpatakag pamaligya sa ilang supply sa bugas kay ilan ang giandam sa ilang mga kaigsunan kay wa mangkukunot ta masayon sa lakaw sa panahon labi na gining El Nino no mao nga hinaot unta nga kining presyo sa bugas pagkakaron sibo sa balita nga atong nadawat gipamonitor gyud ni Presidente Bongbong Marcos ug niya ikaw nga nag-order ikaw nga nagsigi tago-tago sa imong supply kay buot ka nga makaganan siyang dako pagbantay kay hisakpan ka gani makaluluoy ka kay giwarningan na ni presidente gibalaan sa maayong isip pamahayag unsay maayong binisaya niya nang giwarningan ni presidente kadtong mga negosyante nga nagtago-tago sa supplies bugas aron lagi pag-create og kahigayunan maghihimog kahigayunan nga makaganan siya silang dako og mga kaigsunan hinaot unta nga matinuod sab kay ang gisuroy lagod kagahapon ang ibalita mga kongresista nato misuroy sa mga merkado na sa may mali-ili diya sa merkado ang presyo. Pero kung ang mga budiga na sa tag-iya diyan ang mga dagkong negosyante mo istanahon adto na dito maklaro ug wa ba sila daghan nga stock sa bugas. Kay og dili gali na buhaton magduda ta nga murag komedya maning warning nga. So niya ang kinsa may mahug og mamakak diyan na ang ato taong presidente kamakaluluoy. Mao na nga moingon ako nga kung kanini atong mga kongresista gusto man nga tabangan si Presidente Bongbong Marcos, ang importante tingali mao nga suroyon, inspeksyonon nila uban ang mga membro sa inyong Department of Agriculture. Uban. Tan-awan ninyo. Uban mo kay buingon ang mga kongresista atong inspeksyonon ang mga budiga. Kaya makita gidato nga gamay rag stock tinuod ay kinahanglan sab nga magpalit gyud ta aron dili ta makalitan. Kay adto na nga wa na gyud ta magpalit labi na kay ang India ug ang Vietnam niingon nga dili sila magpatakag pamaligya og supply sa bugas pag tungod kay ilang iandam nila ug doon na manggali sila ibaligya limitado ug unya ang presyo mahal. Mao nga panghinauta nga balikon ko kagahapon sa akong giingon nga magampo ta. Kaluyan ta sa atong makagagahom kita dinis Ormo, kaluyan ta sa atong patron Senior San Pedro San Pablo, sa atong Birhen sa Fatima nga makarong Oktubre pohon sa panahon nga mag-ani maayo unta ang supply, maayo unta ang abot, no? Kung niya manghinaot lang sa tagikan ining buwan ka o karong buwan na karon wa untay bagyo na nga moabot wa na untay kalamidad nga moabot kay aron in town nga makahipo sabtag igo-igo nga stock igo-igo maayong abot ang atong mga kahumayan aron dili na ta magsalig kay bisan si
Senate President Migs Subiri maingon nga naunsa na ba kuno kining Pilipinas? Naunsa na bata nga ang tanan natong lihok imported. Pa sa ato pa wa na tay ato. Mabugas man, maisda man, maunsa diha imported. Pastilang tinuod no. Kay niya naanasay gibalita nga mupalit na sa tag pila to ka tunilada nga unsa ba pila ka kuan unsa ba pag kuan niya nang magpalit na sa tag isda sa gawas. Sa ato pa din sa ato sa Pilipinas wa na isda kay magpalit ato naman ta magpalit sa gawas. Unya kadaghanan ra ba sa atong palitan to as China. Unya kanang isda nga nakuha gikan sa West Philippine Sea. Makaingon ta gibaligya ta sa atong sa abot unta diha sa atong kadagatan. Sa atong pipila ka mga igsoon pero amot tinuod ba sa blagina nga kana kuno gipamaligya nga isda diha sa gikan sa China, gi-import nato, gipalit nato sa China mga isda na nga nakuha sa mga mananagat nga mga Chinese gikan rasad sa West Philippine Sea nga iya nga ato sa Pilipinas. Hagoy, stilan og matinuod manggali na. So, di ta manghinaot ta nga kining gipamonitor ni Presidente Bongbong Marcos nga presyo sa bugas dili mo taas kaayo. Ug unya maingon sa kadto sa mga nagtago-tago na hala tingali gisakpan mo makaluluoy mo. Oho. Kinahanglan nga mo kuang yun ta, maminaw ta kay ang presidente na mo'y misulti niini. Okay, karon maari ta sa giingon diri lain na sang balita nga atong nadawat. Ang di apa di ay. Ang Department of Agriculture kuha na sab murag giduso ngadto sa private sector ang pagpalit og bugas. Ug unya mga 500,000 metric tons ang giingon nga paliton kuno. Paliton nga bugas. Ug unya giingon pa nga dili andi ina mo palit mga private sector na. Ang unya unsaon man nato pagkontrol? Ug sila'y magpalit. Unsaon man nato pag makamando bata di parehas og utang ang gobyerno may magpalit ipaagi sa NFA ug unya ang distribution kay bisan sa pagkakaroon nga medyo di na kaayo aktibo ang NFA pero bisan ang mga nakumpiskar nga sakbit nga mga giisbagol nga asukar gipaagi naman sa NFA. Mao nga manghinaot ta nga kining gibuhat sa Department of Agriculture nga giduso ngadto sa private sector ang pagpalit og bugas nga para iandam ni kay lagi kuno delikado kining buwan sa September. Matud pa sa report, mura kuno bantayanan kining buwan sa September kay Oktubre pa man ang atong ting-ani. Bayo nga sold niya ng mga buwan na kuno gikan karon sa maghinapos kining buwan sa Agosto kadto sa September duna tay kasaligan nga pundo nga stock sa bugas kay kung sa may manghitabo dili kayo ta madakong problema. Nahala kung mao manggali na makaayo ba na og unsa munay maingon nato nga unsay nga ning angayan nga tumanon. Unya nakatawa ko nga naminaw sa interview kaganina sa Secretary sa Department of Trade and Industry. Kinsa ba to'y? Nakalimot lang ko sa kinsa ning ni Secretary nato. Kay matod pa niya maayo tingali nga kuang kuno ug di naman ta makaabot pagpalit og bugas maayo kuno magtuon ang mga tao nato pagkaon og kamuti og puting bugas mais. Astilan
diin baka nagikang planitaha ng atong Secretary of sa Department of Trade and Industry. Kining pagkaon og kamote, sus mauna ni ang regular nga mahitabo. Kay og magkuwang ang bugas, pagkapaniod to bugas, pero kanang pamahaw usahay kamote og kanang bugas mais. Nga lungagon kay ligon kan stiyan sab. Ang bugas mais dili gan tingali kay makapaayos panglawas. Matod pa ni adtong akong namatay nga amahan si Tatay Tinong nga ang sa panahon nga duna kay bugat nga trabaho maayo nga dili ka mukaon og bugas umay, bugas mais kay ligon ang imong ligon kuno sa tiyan ang bugas mais. Mao nga usahay na kaingon ko ang taga-diin baka ning atong Secretary of Department of Trade and Industry. Iya naman tang gitambagan pagkaon og kamote nga nagsigi naman tang kaon. Siya tingali mo pakaayo makasigi kaon og kamote kay lagi daghan man siyang pundo nga mapalit og bugas babisan pagpilay presyo. Pero para nako murag nakakatawa ko pag yun, uy, diin baka na siya gikang planeta haning atong Secretary sa Department of Trade and Industry. Nga murang magitudluan na hinuuntang mga pobre, pagkaon nga, og dili ko no makatingali ta, di ta makaabot pagpalit og bugas, kadagan, atong saksakan. Ang uban gani in town, no, anti ang bot ka mauban siya paglungag og kanang sirak kanang linungag nga gisaksakan og kamuti. Kana ordinaryo na nato sa mga kabus. Mao manggali nga nakaingon ko nga ako gining hisgutan dinhin ning atong programa kay murag nakalitan ko nga wa tingali pa ning atong Secretary of Trade and Industry makasabot nga kining pagkaon og kamuti may daghang klase nga nindot nga kamuti, no? Na yellow nga kamuti, na ay puting kamuti, na ay kanang unsay nga ining lain-lain ning klase sa kamuti nga nindot sad og gani pangitaon ba ni sa diha sa atong merkado. Og kining bugas mais daghan ini ang magpalit gyud nga dunay panahon sa tintrabaho bugas mais ang alungagon ug unya panahon sa gabi mauna na ang bugas humay. No? Hala, hinaot nga kining gihisgutan nato pagkakaron nga mao say gihisgutan sa Secretary of the Department of Trade and Industry mao'y buhaton pananglitan magali pero wa naman na di naman na mistake ipahinumdum pa kay naandan na nato nga mga labi na gyud sa mga pobre in town nga mga kaisunan sa nato. Okay karon ni ay umaabot nga eleksyon nato sa barangay. Karong pipila ka buwan nga Oktubre. Ug unya di manggid nato kalikayan nga maghisgot gali tag eleksyon. Dili nato kalikayan kanang giingon nga dunay pinalitay. Nga ang sapi dako kayong papel sa kapildihan ug kadaugan sa usa ka kandidato. Kung ikaw ang kandidato minus kag pondo, unya di ay imong kaatba nga ubay-ubay og pondo, dako gyud kahigayunan, labi nagpuniton, labi na og inunta kuaag maoy basihan sa mga butante ang ilang nadawat dili ag gayuha nga magpili og usa ka leader nga mo serbisyo sa ilang baryo. Usahay ko na maingon ta tuo ka ba kuno ni ana inigdaog ni ana makalimot naman nato. Mao manay uban nga terason sa pipila ka mga butante nga maingon nganong imo nga dawat ka man oy. Siya pag human sa eleksyon bitaw di naman na kailan nato wa na mauna nga mintas pagkakaroon nga nanginahanglan pa sila nato atong pahimuslan. Mao manay nakaapan usahay ngano nga makapili sa tag mga leader nga way kasing-kasing pagserbisyo. Ang kasing-kasing ang tinguha mao nga mamawi
sa unsay ilang gasto. Ug usab hinaot unta nga moabot ang panahon nga magkahiusa tang mga Pilipino pag-ampo nga mawa na unta ng kanang mga kaigsuunan tang Pilipino nga mubaligya sa ilang katungod sa pagbutar kay pastilan og magsigi ka na nga mauna lang ginay mahitabo asa man kahatapadong unsaon pananglitan Daay daghang mga project nga gamin mibarog nakatabang ba na sa mga pobre. Mo manay pangutana. Ang importante unta project nga buhaton nga mao gikinahanglan sa katawhan. Unya ang uban sad mainguman nga ang mabasol basan natong politiko nga mo ba nga ibaligya malagi nato ni atong boto. Di mo nga ang project di endo na sa may porsyentong daan, do na may kasabutan nga madawat, do na may porsyentong madawat, amoy among kuhaon kay among iandam nindaan kay pag-abot sa adlaw sa piniliay kining mga tawhana dayon man di man mo padong sa presinto ug di pa makadawat sa sobre. Mao nga mga kaigsuunan, mao kanay kamatuoran. Kanos aman nato maputol kanang batasada, maunay pangutana. Maunay pangutana nga angayan nga atong tubagon. Kanos aman nato maputol kanang batasan nga ang atong katungod sa pagpili atong pulihan og sinobre. Unya asa masanta makapaabot magapili tag tawo nga mantigong mo serbisyo nga atong daan nga inunta gibuslutan ang bulsa sa gasto. Ang mahitabo gini ana kami nga naman nga importante magyud kaayo nga implementar ang project, mga project nga wa pa man mayong tag ang project nga mo gikinahanglan sa baryo. Kanang mga project ginagmay ra man sa baryo. Mayo ng project nga didagko kay dako sa kasabutan dakong porsyento. Kanang kasabutan og porsyento magoy dako kayong diferensya. Kanang porsyentong kasabutan nga mao say puhunan sa mga makalingkod unya pag-abot sa higayon nga sila magpapili pag-usab. Kay niya naglinya naman sa ning mga tao nga bukad na sad ang mga kamot. Unya pagka makaluluoy paminaon nga moingon nga sabatan ni anang serbisyo. Mga naw magkwarta ko rin atong mga pumipili. Kita ka di ana? Maayo ka ng paminawon, maayo ka ng ehemplo sa atong pipila ka mga kaigsuon, alabi na gyud sa mga batan na untang mga pumipili. Mo manay nakarason, mo man sanay rason nga kadaghanan niining atong mga iski eleksyon, wa na sab. Di na sab hinuntap maparehas na sa ordinaryong barangay eleksyon. Ang iski eleksyon parehas sa sab tungod kay pinalitay naman ang sab. Nahinumdum ko kani adtong nga dihay giihap lang kuno sa amahan ni adtong iyang anak nga gipadagan. Giihap sa amahan og pila ka buok iski. Pag-uban sa iski, pag-ingon nga ay 50 ka iski ang butante. 50. Ay mingon ato nang andaman og 50,000 kada butante tag 1,000. Ngadtong panahon na dako naman ang 1,000. Di duwa gyud. Katong uban in taon nga mga nag-interes nga mga kabataan nga mo serbisyo, wa gyud gidaog lang kay diuna na may pundo nga daan. Nya karon nagtika mahal. Kay ang usahay nga maingon nga ano mang imo magibiyaan nga kasuod kaayo ninyo ni adtong atong usa ka kandidato. Siya pastilan ang gihatag usad gamay kaayo. Di kini karong amo giubanan na 5 kaninin tag 2,500. Unya 5 may kabuok. Pila man binaw kwentaha. Maayo na lang kuno na nga magamit sa among mga paginahanglan at tanawa lang. Sa ato pa dili na ang serbisyo nga gitan-aw ug pila ang nahatag. Pila ang angayan ilang pila ang ilang madawat. Maunay dakong diferensya ug dako nga katarungan ug unta manghinauta inunta hayagan ang Espiritu Santo musuod sa utok sa tanan natong mga butante ug unya mumando nga loy day ayaw na in taon pag ibaligya ang imong boto ug kinsa katong inyong gituoan
nga mo serbisyo sa inyong lungsod, sa inyong baryo, mao'y pilia. Ipakay kanang 2,500. Pila ra man na kasimana? Pila ra man na kabuan o indong gali nato? Pila ra man na kabuan nga mahurot na. O niya ang termino 3 ka tuig, sa ato pa, sod sa 3 ka tuig, mahayahay ka lang 2 ka simana o pila kabuan ba? Pero sod sa 3 ka tuig, nag-antos ka. Kaya ang imong gipili, dili man mga tao nga mo serbisyo, gipili nimo nga imong gibaligya ang imong boto. Oh, hinaot unta, no? Kay ni ay akong na punit nga balita sa tinagsip nga balita karong buntag nga ang Comelec na matud pa sa usa ka law expert do na kunoy ipatuman nga warrantless arrest. Mao ipatuman dunay warrantless arrest. Kanang wa nay warrant of arrest nga gikinahanglan papel nga warrant og pananglitan makit-an ka nga namaligya ka sa imong boto, namalit ka og boto, dakpon ka nga wa nay warrant of arrest. Kini gipangutana sa usa ka election usa ka law expert baton pa nga legal kuno election legal kay warrantless arrest ipatupad atol sa barangay iski election. Matud pa si legal expert kuang kuno legal ang pagpanakop nga warrantless nga way kinahanglan warrant of arrest niadtong mga makita nga namaligya ug namalit og boto. Hala, pagbantay mo ha, mga kaigsuuna nato nga nagsunod din nga atong tulumanon karon, ayaw intahan mo pagbantay-bantay mo kay tingali unya hinuog human sa eleksyon imbes baka padayon ta sa atong mga kalihukan tuan na hinuon ta magtingkagul sa prisyuhan. O kunya ni apa dire ni ay atong na mupunit sa taglain nga hiwisgutan o kay mura man og hain na ba to karon ako lion sa ang text da ito nga atong dadawat. Ang katapusan nga atong dadawat nga napunit nga tinagsip sa balita bao nga matud pa ni Undersecretary Malaya ang Assistant Director General sa National Security Council matud pa niya nagsigig ingon nga ang Pilipinas kuno wa motuman sa kasabutan nga tangtangon ang RPS Sierra Madre diha sa Ayungin, Seoul. Pero dili sila makapakita, ang itudlo lang kay ang nisulti yung kuno niini si Rigoberto Tiglao ang kaniadto tigpamaba sa panahon pre-secretary ba to o ni kanhi presidente Gloria Macapagal Arroyo nga ang nisaad kuno di ay nga kuhaon kanang kining BRP Sierra Madre mao si presidente Duterte si presidente kining Estrada Joseph Estrada nga gipanghimakak sabdi sa iya yung taong mga anak si Jinggoy Estrada o si GB Ejercito. Ug unya matud pasab ni Malaya kung may nasod bang kuno nga wa motuman sa ilang gisaad way lain kun dili ad China. Kay matud pa ni Malaya ang ilang mga barko nga gisaad nga kuhaon nga naa kanunay mag-istar sa Scarborough Shoal naa na permanente. Wa gyud unya maay gali na kanang gisigi nilang Argabio nga BRP Sierra Madre usa ra gyud kabuok nga ang nagpasangad ang nagpabutang da idea gani si presidente Estrada. Mao nga para nako ba ambot moabot magyud ko ha nga kay naamay ilang i-offer nga maayo tingali nga mag-istoryahay. Wa nay sama. Labing maayo para nako
nga magkasabot walang unta nga di na lang inyong dakuon pag-ayo kini nga problema ha kundi kanang gi-offer nila kung kinsa man na kay baton pasab ni Defense Secretary Gibo Teodoro murag mas maayo magsabtingalig yun nga dunay dialogue magkaistorya ba ang duha ka mga dagkong opisyal pero ambot unsay si itabo niini unsay linugdangan niini kay nakakuha man tag balita nga si kanhi P.D. Boy Locsin, ambasador man tayo ngadto sa Amerika sa panahon ni kinsa tong presidente ha. Gitudlo kuno karon nga special envoy sa Pilipinas ngadto sa China. Unsay iyang papel, unsay iyang trabaho kana wa pa di pa nato di pa ko makahisgot ni ana. Dan manghinaot ta kay di man sad nato ma-question ang abilidad ni P.D. Boy Locsin, manghinaot ta nga magmalampuson, makatabang kaayo ang iyang katudluan pagka-special envoy ngadto sa China ug unya makatabang nga mahauli nga maayo ang relasyon sa Pilipinas ug sa China. Dili madako kining kung niingon pa nila sa tinagalog nga sigalot kini wa pagsidabtanay niining duha ka nasod tungod lagi niya ng sige ug panag-ilog niya ng West Philippine Sea. Okay, niya ang akong among nadawat nga text gikan ni Martin Sahot sa Valencia matud pa. Good morning Mr. Pipito ug Benz, musta mo? Kumusta mo tingali ni? Nakabasa ko sa editorial sa Philippine Star ni adto Domingo, Agosto 6 ug mahimo ba inyo hisgutan aron kini masabtan sa uban. Salamat Martin Sahot sa Valencia. Okay. Niya akong gipangita gidayon nako ang editorial sa aniadtong Domingo, Agosto 6 tuod. Isakto ang imong pizza Martin nga gipadangat diri no. Og tuod ang editorial sa Philippine Star ni Antong Domingo, Agosto 6, giuluhan og transparency, accountability. Transparency, accountability. Giingon diri, ato ning hisgutan sama sa imong gihangyo, Martin, para masabtan sa kadaghanan kuno masabtan sa uban. The administration has depended the administration has depended the allocation of about 10.14 billion for confidential and intelligence funds in the proposed national budget for 2024. Such assurances must be matched by action that will allay public affairs nga kalikayan ang kahadlok nga ang confidential intelligence fund gamiton aron lang gyud nga inyong to scare maglikay sa transparency and accountability sa paggamit niining kwarta sa katawhan. In general, matud pa, the public can understand the need of confidentiality in the use of public funds for intelligence gathering on matters of public safety and national security. Tinauray ko no, matud pa din sa sa editorial nga generally ang publiko makasabot gagikidahanglan sa tuod ang confidentiality paggamit sa public funds para sa makakuha ta og mga makahimo og intelligence nga gathering sa mga matters of public safety and national security. Government auditing rules are relaxed in these cases. Wa magod. Kay kining murag gikahadukan gud sa katawhan niini mao kining relax lagi ang auditing. Mura dili maghisgot gali ka nga ang pundo nga gigahin para sa confidential intelligence fund. Murag ang auditor dili kayo istrikto sa ilang pag-audit. O gani ang uban gali niini murag dili na magduki-duki
Basta kay nahatag na kana para sa usa ka opisina, mapadayon ta. Confidentiality, however, must be kept to a minimum when it comes to handling public funds. The country has stringent laws against the misuse of public money, of people's money, and these laws must be properly applied, ensuring the public funds are utilized for their intended and officially specified purpose. State auditor have also stressed that even confidential intelligence fund is subject to general auditing regulation. Sa ato pa ang state auditor maingon nga bisan kuno ang confidential intelligence fund kuno subject pa di ay sa general auditing. Of the 10.4 billion nga gigahin para sa confidential intelligence funds sa 5.768 trillion nga 2024 National Expenditure Program nga giproponer sa Kongreso by the nga gipropose ngadto sa Kongreso sa executive branch sa Office of the President. The bulk of the 4.5 billion is allocated to the Office of the President, including a higher outlay for overseas trips. Sa ato pa ubay-ubay pa gid 4.5 billion gigahin ngadto sa opisina sa presidente, apil niini ang taas nga outlay para sa iyang travel sa gawas ni presidente. The Department of National Defense will get 2.68 billion. The Department of Interior and Local Government nga mao'y nag-supervise sa Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology o sa Bureau of Fire Protection na dunay gahin nga 906.62 million sa ilang confidential intelligence fund. While the Department of Justice nga mo'y ni oversee sa Prison and National Bureau of Investigation dunay ilang 471.27 million. Most controversial is the 500 million of the confidential intelligence fund nga gigahin ngadto sa Office of the Vice President. Gawas pa kuno plus another 150 million ngadto sa Department of Education nga pagkakaroon gipanguluhan ni Vice President Sara Duterte. Some quarters dunay grupo sa katawhan nga igsunan nga nangangutana why 150 million is being set aside for confidential when public schools nagkuwang almost everything from classroom to teachers and school supplies. Nganong gigahi nga kadaghanan kuno sa public schools karon kuwang kuno hapit sa tanan, kuwang sa classroom, kuwang sa magtutudlo, kuwang sa supply, pero nagahin man hinuon kuno 150 million para sa confidential intelligence fund. Okay, padayon nun ta. The Department of Information and Communication Technology will get 300 million, while the Department of Agriculture, which President Marcos currently heads, will get 50 million. The rest of the confidential intelligence fund is divided among several other agencies. Some critics have likened the confidential intelligence fund to the congressional pork barrel. Kadaghanan nining mga kritiko niingon nga kini kunong confidential intelligence fund mura kunog iparehas nato sa congressional pork barrel that the Supreme Court has mi-abolish nini pagka tungod kay kini unconstitutional. The Supreme Court had prohibited the earmarking of project for funding after the annual General Appropriation Act was passed. Use of CIF confidential intelligence fund matud pa diri goes beyond the use of confidential intelligence fund goes beyond the critics
Matod pa gingon, because it allows the degree of secrecy in the use of people's money. Mao na nga kadaghanan ang misaway yun nini laging gigahin nga confidential intelligence fund tungod kay sekreto magkukuno ang paggasto niini ug unya dili pa inyong ta sama sa uban nga stricto gyud nga duki-dukion sa mga auditor. The issue kuno is like pork barrel. They also end up in court. The executive should not wait for a court ruling in reassuring the nation that public funds are being used judiciously with transparency and accountability. Mauna ang editorial. So kanimo Martin sa hotdo diha sa Valencia. Salamat sa imong text namo ug hinaot nga natuma namo ang imong gihangyo. Sa ato pa nasabtan na ni pagkakaroon nga kining confidential intelligence fund gi-question ni tungod lagi kay paggamit niini kuno di man klaro, dili man transparent. Ug unya wa say klaro nga pag-account niini. Ug unya hinoon ang mga state auditor kuno mi-stress nga bisan kuno ang confidential intelligence fund subject to general auditing regulation. Pero ang pangutana, maka-audit ka ba sa Office of the President? Ma-audit ba nimo ang travel sa presidente? Mauman sa ni pangutana, tinuod na, no? O ngunya, kadako dahil sa diiding gigahin, 10.14 billion ang gigahin para sa confidential intelligence fund nga nahakuyog sa atong 5.768 trillion nga 2024 National Expenditure Program nga giproponer nga program proposed to Congress nga gihandos nga sa Congress sa Executive Department. Higala maingon nato nga nakatuman ko sa akong saan nga uduna manggali gyud mga importante nga mga kasayuran nga angayan natong buhaton kon mga text nga modawat diri gikan sa atong kaigsuonan ato gidang atimanon din hinining atong programa. Ug unya sa dili pa ko mobiya, no? Din hinining atong tulumanon. Niay akong napunit, no, nga unsay nga nining ato sa ding hisgutan ugma kay hapit naman ang abli ang editorial sab nga preparing schools unsa ka preparado ang atong eskwelahan. Ug unya ni ay akong napunit nga kuan kini bang sinuwat ang na appeal sa kulom ni Ana Marie Pamintuan ang editor-in-chief sa Philippine Star sa iyang kulom sketches. Kining iyang giingon ha, ako ra gud ning basahon kay gamay naman lang ang panahon. Matod pa dire. Siya kuno naka-experience siya nga dunay daghan pang mga Pilipino kuno nga nakadawat siya og mga ubay-ubay nga suwat gikan sa mga membro sa older generation. Matod pa, they are almost always well written. Matod pa dire ha. Siya kuno si editor-in-chief Ana Marie Pamintuan nakadawat og kuan na daghan nga mga suwat gikan sa older mga edad-edaran nga katawhan. They are almost always well written. Maayo nga pagkasulat whether in English or Filipino. Many are handwritten. Sinuwat lang no. In excellent penmanship are children still taught proper writing by hand. Gipangutana ang mga bata gitudluan bagihapon nga magsuwat kana bang gito proper sa maayong paagi sa pagsuwat. Giingon dire, math skills are even worse for the younger generation. Salamat kuno, thanks to the dependence on gadget, store clerk use their phone calculator for the simplest addition and subtraction.
I am also math challenged, but I can do basic mathematical calculation quickly in my head. Schools should ban the use of cellphone and calculator during math classes. Ambot. ako nindot baya ni nga namatikda ni ni Ana Marie Pamintuan. Tinuuray no. Kay kanaghanan karon og usa madali gyud nato pa. Og kwenta gamit mandayon ta sa atong calculator. Gamit mandayon ta sa giingon nato, gamit mandayon ta sa atong gadget. Bisan mga store clerk mo gamit dayon sa ilang phone calculator sa simple lang kuno nga addition. Ato niya ning hisgutan og maayo ugma partner. Ano, Benz, aron nga medyo masabtan ni pag-ayo. Mas maayo ako, this is an eye opener. Tinuod nga sa pagsuwat kaniadto ang akong nanay maayo kayong agi. Ako nga wa na ma-practice sa dihang nagdako ko, wa na kaayo sa pagsuwat, medyo problema dili kaayo nindot ang akong agi. Medyo na usab-usab na lang sa karon nga nagprograma na nga ang akong gibuhat dili na ko magsalig nga i-type nako i-type rated ako nagyong manual nga isuwat. Medyo ni arang-arang ang akong permanship. Matod pa ining akong apo si Mian murag mabasa na lo. Mao nga ato niya ning hisgutan kining namatikdan gwapo kayo murag nakapabuka ni sa akong mata sa kining namatikdan ni Ana Marie Pamintuan nga kaniadto ang mga maedad-edad na nato pagkanindot og agi kay samtang nag-eskwela sila kadaghanan wa pa man niadtoy mga typewriter kayo sige malagsuwat-suwat unya sa ang nahitabo niadto og mahitungod sa arithmetic kuanang gyud dinta wa pa kining gadget wa pa kining cellphone nga wa tay cellphone calculators cellphone pero karon bisan mga ordinaryo kunong clerk phone calculators na mo gamiton wa na mao na nga ang nahitabo na medyo dili na kaayo ta hadas na murag hinay ang atong nakabahuan kadaghanan sa mga examination nga gihimo niining bag-uhay nga sitwasyon karon sa government examination ang atong mga Pilipino ang atong mga Pinoy nga estudyante kulilat mooy luwis sa kuan mooy luwis sa husingan ining examination kay ngano man kay sa kuan lagi kining luwis sa math no ug unya ni apad ay ako gadiyot pagkaayo ato ning humanon kining akong nakuha nga unsingan ining report no aron nga akong mapadangat diha ninyo hain na bato nawa naman sabto nga ina to na ka yusa pa di araw di ay basig mauna ni kay importante sab ni nga atong hisgutan sa dili pata mubiya nining atong tulumanon sa di pamahuman ina ba to ni naghisgot naman to sa katong car plate nang ihahain na ba to wa na gyud ina ba di na mura mag nawa ta buti bara adi ara sa di pata mubiya ang giingon dire ako laning siwason kay aron ang uban ko ni meetings nato maingon nga kanang fuel subsidy kadaghanan ko kuno sa una murag ang tag-iya ra mo'y tagaan ang driver way iya sa fuel subsidy pero ngani akini karon giingon dire ang LTFRB nagtinguha nagtan-aw og paghatag og fuel subsidy for drivers and operators sa ato pa katong
giingon nga kabalaka nga ang makadawat sa fuel subsidy ang operator ra murag ang LTFRB na nangitag pagi nga ang driver ug ang operator makadawat. Yan ato ning basahon kay maining nakapaminaw nining mga drivers pagkakaron. The Land Transportation Franchising ang Regulatory Board nagtinguha nga ang fuel subsidy sa public utility vehicle drivers and operators in the next round of assistance is slated for the fourth quarter. Matun pa ni Chairman Teofilo Guades kagahapon. Nga sa ato pa nining sunod nga round sa assistance para sa fuel subsidy para na nis driver o sa mga operator. Matun pa dire, the LTFRB nagtinguha pagtabang sa atong drivers directly affected. Nagtinguha ang LTFRB pagtabang sa mga driver nga direktang naapektuhan sa increase sa fuel prices. Matod pa ni Teofilo Guades, ni Chairman Guades. Isiya may puno nga ang board kuno, ang LTFRB board, nangitag paagi nga himuon nga 50-50 split ang fuel subsidy between drivers and operators as the government is set to roll out 2.95 billion in fuel subsidy for 1.6 million PUB operators in October or November. Ato ning hinayon kaysa hubag mulapas na gamay. Matod pa diri. Ang LTFRB nagtinguha pagtabang sa mga drivers direkta nga pagtabang nga kay sila naapektuhan sa increase sa pag-increase sa presyo sa fuel. Mantod pa ni Guades, ni Chairman Guades, nga ilang gitanaw nga ang LTFRB board kuno murag nagtinguha nga himuon nga 50-50 split tunga sila ang fuel subsidy entry sa driver o operator kay ang gobyerno na roll out na kuno og mga nagahin na muhatag na og 2.95 billion in fuel subsidy para sa 1.6 milyon nga PUB operators karong Oktubre or Nobyembre. Drivers will be required to register with the LTFRB in order to receive assistance. Previously, only operators were required to register. Klaro-klaro na ni. Di na ni kururom ang driver. Balik ko driver, og naminaw karon. Hangyo mo, gi-require mo nga magparehistro sa LTFRB aron nga makadawat mo assistance kaysa una ang giparehistro niadto ang mga operators naman. Unya dugang panigwabis ang LTFRB also ko naghiskot sa mga oil firm o sa naghiskot sa mga oil firm nga sa posibilidad nga tagaan og discount og incentive ang mga PUB drivers pagkaninduta. PUB drivers patabang mo ampo. In related development, the LTFRB is studying a petition of major transport group to increase the minimum fare of jeepneys to 14, saying that a fare hike will lead to higher inflation according to Guabes. A while ago, he said the board set aside a previous petition for a surge charge of to make way for a 2 pesos increase in the minimum fare. Ako ba? Insakto ba yaton sa una nga mas maayo tingali nga magsabot nga kung pananglitan kalit gid kayo nga mitaas og increase. Tagaan lang dayon, sabutan lang dayon nga mao kini ang increase ninyo sa nga pangayoon. Ug unya pag-abot nga mo ina nawa naman eh. Pag-abot nga medyo Hello. Benz. Hello, sir. Benz. Naunsa naman nawa Imo camera, sir, na kuan, sir. Ini ba tong kamera ko? Kana, sir, okay na. Na. Okay. So, naminaw man karon ang mga drivers o operators. Nindot na ning balita
nga 50-50 na. Kaniadto ang iparehistro sa LTFRB ang kuan raman, mga operator, karon appeal ng driver. So, salamat kayo. Hinaot nga magmalampuso ni kay dako-dako kay karon na ba ni inyong ta sunod buwan ba ipatuman ni. Nahala, wa naman tay panahon. Manamilit na lang Miss Benz uban sa panghinaot nga ang among issue nga gisgutan karong buntaga nakatabang kay dako paghatag og dugang kasayron kanimo nga naminaw lang diha sa imong panimalay. Kanimo Martin Sahot Nos Valencia, salamat kayo ninimo ang text nga gipadangat diri nining atong tulumanon. Tingali hinaot nga nakatabang ning paghatag dugang kasayuran sa mga nagsunod nining atong program. Kami ni Benz moingon hinaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Benz, unsa ba? Pipila ba kabuok ang nanabay atong pila kabuok nga naminaw, Benz? Okay sir, ubay-ubay jud ning kini ato pasalamatan sila Madam Alexandria, si Jonas Rosario Ebcas, Judy Aruta, Monico Albarico, Jima Puno, Leonardo Mata, Khalid Kobiaki, and Arnel Barquera, John Atan, Emeline Cordova, og Silvia Regis Abirelia, og sila Sunny Boy Paski. Mara sila karon sir ang mga nagtanaw karon sir og nag-share sa atong programa. Okay, salamat kayo no sa mga nagsunod nining atong program. Hinaot nga nakahatag mig gabayng dugang kasayuran kaninyo nga nagsunod nining atong tulumanon. Ang tunog ba uban ni Benz Enriquez, inyong higala Chuchi Pipito moingon, salamat o ginaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Good morning.